presensya mo, balik kapag tando. Magandang umaga po sa ating lahat. Maayong buntag sa tanan, maayong pagsikay-sikay ug karon mga igsoon, adlaw nga Domingo, adlaw nga kita modul sa atong nga buhi nga Dios sa iyang templo. Atong ibutang sa atong unahon mga igsoon katungod sa kaayo ug dakong gugma sa atong buhi nga Dios. Padayon kita na iyang giubanan, taliwala sa atong pagtulog, sa atong pagpahaway sa kagabiyon, ang Dios naging-uban ka na to. Maubitaw mga igsoon, kung ato na yung unahon pag-ayo, wala kita'y arang mahimo, kundi ang pagpasalamat o pagduol kaniya. Pag-ila o itumoy ang iyang pangalan, magpahari dinhi sa atong nga kinabuhi, mga igsoon ko. Magandang umaga sa lahat ng taga-Luzon. May buntag sa tibuok Visayas at Mindanao. Ang kalinaw ug ang grasya ug ang gugma sa atong Dios maging uban kanatong tanan niini nga adlaw nga alam nato nga ihatag diha sa Ginoo tungod kining adlaw gikan man kaniya. Kining adlaw gipili para kita matagaan og panahon para makipag-usap, makipag-istorya diha kaniya diha sa sulod sa templo. Salamat sa atong Dios na nagahatag sa tanan sa panahon sa matang usa sa atong mga kinabuhi. Angay gid siya nga daigon, angay gid siya sipahon, ilhon sa matang minuto ug oras sa atong nga kinabuhi samtang niini naapati dinhi ining kalibutan ang mga igsoon ko. Maayong buntag kanatong tanan. Ang atong oras karon 5:25. Nanakoy isa sa mga pulong sa Dios nga magpa-remind sa ato sa matag usa sa atong nga kinabuhi nga kinahanglan maghahatag kita og panahon sa atong buhi nga Dios. Kaya sa tinuod mga igsoon, ang panahon gikan kini kaniya. Walay ato maubitaw kailangan na mag-response tayo. Kay kaning atong panahon nga nabuhi tayo di kalibutan na gikan kini kaniya. Musa kinahanglan mga igsoon nga naatay pagtamon niini, pag-ila sa tag-iya niini ug mao ang atong buhay nga Dios. Nagibangan nuy ko kay kanimo mabati ko ang pagkabis mo pag-igugma, O Jesus. Sa ngalan sa atong buhay nga Dios, Dios nga nagmugna sa langit ug sa yuta, ako pagpasalamat niini nga buntag, niini nga panahon ng mga igsoon. Ug ako nasayod nga kitang matag usa sa atong nga kinabuhi. Nagpasalamat usab kaniya, nagaduol kaniya sa adlaw nga iyang gipili para kitang tanan magkahiusa sa iyang balay alampuanan. Maayong buntag diha.
igsoon, Pastor Sapri Candelario. Maayong pagsikay-sikay. Salamat sa Dios sa matagusan. O abi ninyo mga igsoon, pitig yung pagkatugnawa din sa lupang sinilangan. Mga bitaw nga nag-jacket jud ko kay tugnaw gid siya, bugnaw ang lugar mga igsoon. O nindot kayo nga makapahuway tanang baga makatulog tanang maayos mga igsoon tungod kay nindot man ang klima mga igsoon bugnaw kaayo. Salamat sa tuboy nga Dios. Kay siya man kini atag iya ug tinubdan sa tanan, no? Siya ang nagbuhat sa matag lugar. Kung asa kita nagapuyo, iya kini nga gibuhat para kanato aron atong gamit, no, sa atong mga panghinahanglan, sa atong health, no? Kay istorya ta mga igsoon about ini nga lugar, no? Presko ang hangin, no? Presko ang hangin. Kaya taas ang imong mga paglantaw. Di na kinahanglan ng electric fan. Isa sa mga maayong ipagpasalamat nato sa tubuhi nga Dios, bisan asa kita nga dapit, siya gyud ang nagauban o nagasupply sa unsa man atong kinahanglan. Sa tibuok Domingo, sa tibuok simana, ang Dios maayo. Nga naman mga igsoon, no? Diba ang tibuok simana na kini 7 ka adlaw. Sa 7 ka adlaw mga igsoon, kung wala tauban na si Ginoo, di po kita makaabot sa ika-7 ka adlaw. Pero tungod sa kamaayo sa Ginoo sa iyang gugma, giubanan ta niya, no? O iyang gisupply ang tanan atong mga panghinahanglan. Una, ang atong health, ang atong mga panghinahanglan, isa sa atong pamilya, iyang giubanan. O karon adlaw nga atong pagahuna-hunaon nga angay nating ihatag si Ginoo. Muduol ta sa iyang templo, uban ang atong mga kaigsuonan, magpasalamat, magdaig sa iyang ngalan. Tungod kay sa usa ka semana, iya tang giubanan. Amen. Naimensahe si Pastor Sapri Candelario. Maingbutan niya pastora og sa tanan nga mga viewers og mga listeners og sa tanang mga viewers. Happy Sunday everyone. Og sa atong station manager Pastor Gideon og sa tanang mga viewers. Maayong buntag sa tanang mga listeners sa ating station, no, FM radio station. Dito sa 95.3. Oras na to mga igsoon ko, nasa 5:31. So, mag-uban-uban ta siguro mga ilang minuto lamang, no? Para 6, usa sa mga kinahanglan ang pag-andam sa atong kaigbilingon para sa atong paduol sa atong buhay nga Dios sa iyang balay alampuanan, sa iyang templo. Ako na sa iyo nga ang patapusa, ako nag-aampo nga anang
ang atong pagkauhaw sa presensya sa Dios. O karon na adlaw magaduol kita. Bisan asa mo kita ngadapit, tuaman ta sa ibang bansa, tuaman ta sa Luzon, Visayas at Mindanao, Asya sa tanang dapit, na usab ang mga every churches na kung asa ta, magaduol ta kaniya. So we are so blessed. Nga naman, malaya ta nga muduol siya atubangan karong adlaw. Mo ni atong ipagpasalamat tungod kay sa kamaayo sa buhi nato nga Dios. Tanan iyang gisuplay ang atong mga gikinahanglan. Aging pagsugod, mag-ampo kita mga igsoon ko. Amahana mo nga Dios nga naa sa langit, Dios nga tag-iya sa among nga kinabuhi. Amahan, daghang salamat sa imong nga kaayo. Daghang salamat sa tibuok si Mana nga ikaw nakig-uban kanamo, uban ang among tibuok pamilya. Amahan, salamat Ginoo bisan pa na kami mga mahal sa kanya buhi nga lagyo kanamo Ginoo, pero ikaw nag-uban kanila. Mga mahal na mo sa kinabuhi nga nasa ibang bansa, mga mahal na mo sa kinabuhi nga nasa ibang lugar, ikaw nagiguban kanila, O God. Ug daghang kaayong salamat sa imong gihimo sa matag usa sa mga kinabuhi. Wala gyud minimum pasagdi. Ug karong adlaw Ginoo, ikaw magauna ka namo, ikaw magaminsahe ka namo sa mga kasing-kasing una-una. Nga kinahanglan kami magaduol sa mga templo. Mauna-una namin ang imong kaayo sa tibuok simana, wala gyud minimo pagkulangi. Imo gimong gisuportaan pinaagi sa imong dakong gugma diri ka namo. Imo kami gitipigan, imo kami gilikay sa mga lain-laing katalagman, imo kami giayo sa tibuok na mga kinabuhi. Ito man ay sa physical, spiritual, emotional, mental, social. Imo kaming giayo, God. Daghang kayong salamat. Busa o Diyos, wala kami ikatanggi. Wala kami angay. Ikatanggi nga dili ka na mo pasalamatan. Tungod sa imo nga gibuhat ka namo. Kami karon, O God, malayang malaya. Malayang malaya. Nga mga duol diha sa imong trono, makaduol diha sa imo nga balay alampuanan. Amahan, salamat ug salamat ug salamat ug salamat gayon sa tanan. Purihin ka, itaas ang pangalan sa mga oras nito. In Jesus' mighty name, Amen. Muli, isang mapagpalang Sunday po sa ating lahat. Isang mapagpalang Sunday diha sa Cavite, Imos, sa aking mga kasamahan diha sa pananampalataya. Isang mapagpalang Sunday kay Brother Raymond Candelario o sa iyang tibuok pamilya. Ang Ginoo kanunay nagapahimutang sa iyang presensya diri sa atong kadughan. Salamat sa atong buhay nga Dios. Kini atong mangibuhat, no? Tungod kini sa kamaayo sa Ginoo. Tungod kini sa iyang gibuhat kanato, iyatang gikuha o giluwas. Salamat sa atong buhay nga Dios. Muli, binabati ko ang ating station manager, Pastor Gideon Candelario from Calugtugan, Sardinia, Cebu City. O sa atin, pastors in charge in his niining lugar, mga igsoon ko, sa ating lubang sinilangan, Negros Oriental, Pastor Sapri Candelario. Ang Ginoo kanunay magapanalangin sa inyong mga kinabuhi o sa matag usa kanatong tanan. Ang iyang panalangin mukaylap sa tibuok kalibutan pinaagi sa iyang dakong gugma nga mao magauna sa matag usa sa atong mga kinabuhi.
karong adlaw mga igsoon, isa sa mga reminder na basahon ko nga nasulat sa iyang balaang pulong. Nasulat kini o mabasa sa awit 100. Isa sa mga reminder kanatong tanan. Ingon nga naa siya'y gitagan na nga adlaw para nagyon kaniya. Para nagyon pasalamatan siya. Mga igsoon ko. Ako kini pagabasahon na ako may mga Biblia diha. Ato kini pangabuksan o pagabasahon sa Salmo 100. Kaingon diri mga igsoon ko, awitin nga malipayon ang Ginoo. Tibuok kalibutan, simbaha ang Ginoo, uban ang kalipay. O panoon kamo kaniya, uban ang malipayong mga awing. Ilha nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato. O kita iyaha. Kita iyang katawhan, o iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo, o pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puluyanan, o dayga siya dito. Pasalamati, o dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Salamat sa atong buhi nga Dios. Kanon na nagpa-remind kanato. Tinuod ka na mga igsoon. Kini ang adlaw nga kita muduot sa iyang presensya, sa iyang templo, sa iyang banal na sambahan. Na mahimamat na to ang atong mga kaigsuonan diha ni Kristo Jesus. Uban ang pagmaya, uban ang kalipay, uban ang dakong kadaogan nga iyang gihatag kanato sa tibuok simana mga igsoon ko. Ang kamaayo sa Ginoo mulungtad kini o matinud-anon sa matang usa kanato. Usa mga igsoon kinahanglan na atay buhaton, no? Mag-response ta. Kay kita ipanalanginan sa Ginoo. Amen. Ako na sayon ang tanan ipanalanginan. Tungod kay sa atong palampang mata sa buntag sayo, maayo ng atong panglawas. Kanada kong panalangin sa Ginoo, no? Maayo ang atong paginhawa. Makatayo ta sa atong higaan, makasikay-sikay ta, makabuhat ta sa mga buhat, no? Makalihok sa atong lawas, abtik, mga igsoon. Kanada kong nakaipanalangin sa Ginoo, aron kita muduol kaniya o magpasalamat ni ina nga adlaw. Ningon usab dire sa Hebreo, no? Verse 10, chapter 10 verse 25. Ingon dire nagpa-remind sa ato ang mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Gaingon dire, dili nato undangon ang batasan sa panagtigo sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay noon kita, labi na kay nasayod ka mo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Amen? Isa sa mga remind, no? Pa-remind sa ating mga matapos sa mga igsoon. Nadili nato hatagan ang kaluyahon, no? Kinahanglan mga igsoon magdesisyon ta sa atong mga kinabuhi. Karon oras
sa pagdaig diha kaniya, pagtuol kaniya, mga igsoon, adlaw nga para kaniya. Dili na ito undangon. Ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinoon kita, labi na kay nasayod ka mo, nga hapig na moabot ang adlaw sa Ginoo. Nag-advise ang pulong sa Ginoo, ayaw pag-unda. Padayon! Padayon, mga igsoon. Padayon o padayon. Kay ang magpadayon, hangtod sa katapusan, maoy maluwas. Kana mga igsoon, usa sa mga bersikulo, nga dili kining ikumpara kung unsa ka gidugayon ang atong pagpangalagan. Kundili, kung unsa ta nagpadayon. Ang buot ipasabot nini, kung giunsa ta, kung giunsa nato paggamit o pagpadayon sa atong pagpangalagad, nasa hangtod sa katapusan sa atong nga kinabuhi, sa atong mga hinulaman nga kinabuhi, nagatamod kita. Kung unsa ang sugo sa Ginoo, nagatipig kita. Dili rason mga igsoon nga dugay ra kong nangalagad, muundang sa ako. Dili gyud. Basin unya mga igsoon, kung muundang ta, mupahaway ta, baka mo na ang time nga kuhaan ta sa atong nga kinabuhi, sayang ang atong kaniadto. Ako kining una-unaon nga kailangan present. Laging present tayo sa listahan, sa buhat, sa libro sa buhat, nga mauunyay pagapaklion sa atong buhi nga Dios, sa atong pag-atubang diya kaniya. Dili ta pwede nga i-excuse o mag-absent nga naman. Ang Ginoo biya tungod kaniya nabuhi ta. O matay rason, gitagaan na ta unong ka adlaw nga magtrabaho para sa atong panghinahanglan, material, no? Unong kaadlaw nga magtrabaho ang tao para masuportaan ang iyang mga panghinahanglan para sa iyang pamilya, mga anak. Unya usa ra gid kaadlaw ang para sa iya. Gani, kung una-unaon di gani kaabot us kaadlaw. Ngano man, pila ka oras lang ang worship service. No? Kinahanglan mga isol, ato ning dahilan. Tulad nga gingon sa iyang kasulatan, no? Kanigong ato ang gibuhat ining kalibutan na. Mao ni gingon nga isa sa mga practice nga kita makaadtog langit mga isol. Kay dito sa langit, sige ragdaig, sige mga pagdaig ang mga buhat dito mga igsoon. Unya, dirita sa kalibutan, no? Nausap ni, no? Kay unsang atong gibuhat, hindi kalibutan na, mao ni mag-guide kung asa ta paingon. No? Sige tagdaig sa Ginoo ni nga kalibutan, no? Nagapasalamat ta kaniya, meaning to say, nakita sa Ginoo, iya kining gilista sa iyang libro sa mga buhat. Okay? So, maayong buntag diha, Brother Jilon, blessed Sunday sa inyong tanan ug sa imong tibok pamilya. Ningon siya maayong buntag diha, Pastora, ug sa tanan nga mga viewers, tanan nga listeners. Maayong buntag, tanan nga listeners sa Shine FM 95.3 o sa Shine FM 101.3 Sardinia, Cebu. Ug sa tanan mga viewers, happy Sunday sa ating lahat, mga igsoon ko.
Sama ni ini nga kanto mga igsoon atong paminawon. Nahimugso kita ning kalibutan. Uban sa dako nga katuyuan. Inigsudong ko sa kalangitan, mga bulanok kabituunan imong ipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi imong ipasan, alang ka nako sa kaugawan imong ginloan. Kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo. Wala isama gani mo karugaman, wala yarang makatubong sa tugma mo. Tapos ang ganayan pasilungan ka hanggang may kinabuhi, hanggang may kusog, hanggang may gininhawa. Sa ngamil ko'y bayaron ka, hanggang niya ka sa kasing-kasing ko. Bayaron ka o galagalan ko, Ginoo. Pagkaalindo sa awit igsoon. Hantod kita may kinabuhi mga igsoon. Kinahanglan nga ato una-una ang pag-ayo nga kini ato kinabuhi gikan sa atong buhay nga Dios. Ang mga panahon gipahulam niya nato. Aron makita nato, no? Ang iyang mga gibuhat ni kalibutanan nga pagkaanindot sa iyang mga gibuhat. Maubitaw mga igsoon. Kanunay ginatong ibutang sa atong mga nagkasing-kasing. Nga atong yung daigon, atong duolon, ang atong buhay nga Diyos sa matag minuto oras. Nga iyang ihatag ka nato mga igsoon ko. Isa na sa nga dapit, isa na atas sa trabaho, halimbawa, Lunes hanggang Friday, anaa siya nagauban ka na ko. Nagahigpit sa puso nga atong gikinahanglan. Kana mga igsoon, dili na angay na itong ilusyon, huwag itay panahon sa Diyos. Mga igsoon ko, ang panahon gikan kaniya. Iya kinigtanan. Mao nga, atong ibutang sa itong mga nagkasing-kasing nga batang buhat na to para sa iyong kahimayaan. Amen? Magbuhata kung sa may atong mga buhaton para sa iyong kahimayaan. Ang atong nga gibasa ni nga dapit nga kabuntagon masulat sa Salmo 100. Salmo 100, 1-5. Na ako may Biblia diha. Inyo kaning pagapaklion o inyo kaning pagabasangon, no? Ato na kaning gibasa kaniha.
sa mga huli nga viewers, huli nga listener, maunay nga pulong sa Ginoo nga atong gibasa. O sa Hebreo chapter 10 verse 25. Nga nagparimahin sa atoa nga muduol ta kaniya niini nga adlaw. Atong ihatag kaniya ang usaman anaa kanato kay kanigikan man ni kaniya. Iya naman igipagamit sa atoa. Ikan kini kaniyang tanan, kaning atong nga kinabuhi, kaning atong puso, ikan kini kaniya. So usahan man nato atong gamiton para kaniya. Kay kun siya, himayaon siya, itaas siya. Nini nga adlaw, mga igsuon ko. Makiguban ta sa atong mga kaigsuonan, diha sa atong buhi nga Dios, makigimamata nining adlaw. Busa kung saan man ta karon, nga lugar ako na sayod, nga nausab ang Ginoo o uban ang iyang templo. Muduol ta kaniya nining adlaw, mga igsuon ko. Mga igsoon, quarter 6 PM na yun. So, ako man namilit na sumatabo sa kanato. Ang nagyong pagkatimanan, nga naangin tayo adlaw ihatag diha sa atong biyang Diyos. Ihatag kay gikan man ni kaniya. No? Gikan kini kaniya. Usa ato ning igahin para kaniya. Kaning adlaw, iyaman, matod pa sa iyang pulong, niingon mo siya nga, ibuhat niya ang kalibutan, sulod sa unong kaadlaw. Ug sa ikapito kaadlaw, siya nagpahulay, iyang ipagmasdan ang iyang mga gibuhat, ug nagdaig siya. Mausap kita. Unong kaadlaw, nga gitagaan tag kusog kaligon sa atong buhay nga Dios aron gamiton sa pagtrabaho. O naapotay usa ka adlaw nga para kaniya. Musulod kita sa iyang templo, magdaig kaniya, mapasalamat kaniya sa iyang kaayo sa atong tibuok kinabuhi. Nindot kayo presensya sa Ginoo, mga igsoon. Wala na tayo daing pangitaon. Ang iyang presensya sapat na sa tanan natong mga gikinahanglan. Sa imong presensya, sa magkausapan, una ako, Banal Espiritu. Una ako. Aging pag-close sa atong pagkita-kita na nga live TV o sa ating station, mga igsoon, kita mag-aampo. Kay mag-aandam na po usap kita para unya sa atong pagduol sa templo sa banal na iglesia. Sa balaan nga puloy-anan. Balaan nga lugar nga ibiyal sa Ginoo samtang naapataining kalibutan na, no? Ako na to mga igsoon, na ay lugar na siya. Yes, nagingon ang Ginoo, ana siya sa tanang dapit. Pero na ay special na lugar. Lamay na to makitaan. O bitaw nga
magtipon-tipon ang mga igsoon sa pagtuo para magkuban sa bagay sa atong nga buhi nga Dios. Ika mga ampo, mga igsoon ko, abangan na mo nga Dios nga nasa langit. Salamat sa imong presensya. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Nining adlaw amahan, ikaw ang makita sa mong mga kinabuhi. Samtang kami manisay-kisay, mag-andam kami sa among mga kaugalingon, Ginoo, para mo dool sa imong balay alambuanan. Maimamat na mo ang imong mga anak. O kaming tanan magadaig sa imong ngalan. Sa tibuok si Mana nga imo kaming gibantayan o giamuman. Salamat amahan. Salamat amahan sa imong kaayo. Salamat o Dios. Salamat sa tanan. Kining adlaw gibuhat mo kini para kanimo. Kami o Dios maghugyon para pasalamatan ka nini nga adlaw. Ang imong presensya magig-uban ka namong tanan. Sa pangalan ng among Panginoong Jesus. Ang tanan magaingon. Amen. Blessed Sunday diha, Sis Elsa. Blessed Sunday kanatong tanan. Brother Billy Nario Florentino, blessed Sunday sa ating lahat. Ako na manamilit mga igsoon ko kay ang atong oras mag 6 AM na gyud. Salamat sa atong buhi nga Dios nga mo'y nagahatag sa panahon at oras sa matukusa sa atong nga kinabuhi. Dahil nato siya ning adlaw, duolon nato siya kauban ang atong mga kaigsuonan diha sa pagtuo nga nakasentro sa atong buhay nga Dios, si Jesus Christ. God bless kanatong tanan. Bye-bye.